sika. Kung na may problema, ayaw huna-huna. Kay ko'y sa presensya niya. Pataas ang imong kamot, ibalik sa pagdayeg kaniya, linis sa tulad, Linis sa tuod. Kahilugan ang tupad mo. Nasunod. Nayang? Hanyo ko si Mama Biyay. Yan ka. Lord Jesus, salamat Ginoo God. Salamat Ginoo God. Yanyakan ka Ginoo God. Nakasugod ka Ginoo sa among family devotion. Lord, salamat sa mga pulong ang pagkadungag ka Ginoo. Abiyan Ginoo ng kasing-kasing Ginoo God. At kini Ginoo may tisuka mo na unang kasing-kasing Ginoo God. Lord, salamat sa imong ugma nga walay paglubad. Sa iyo kami Lord sa pulong sa buhat sa una-una nga makasalamat ka. Kining tanan namin tinatugyan na ginapasalamatan di alam kanimo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Hanyo ko si Papa Abay mo. Pwede ba ikaw gapon or si Mama? Mama. Ay. Sa tula ka na. Okay, may gabi sa tanan ang atong balaang pulong karon makita sa Lucas 2:22 tama sa 32. Sa 32. Naguluhan kani gihalad si Jesus dito sa templo. Sa 22. Aminom. Sapa doy. Niabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka pares nga tukmo og duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahona may tawo nga nagtuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Ayo siyang tawo og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguman kaniya ang Espiritu Santo ug ipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa ulaod. Gikuha og gigakos ni Simeon ang bata og nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugod na nga ang imong sulugoon mupanaw nga malinaw. Kaysa kagalingon kong mga mata, nakita ko imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Last verse. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang pulong sa Dios. Mga igsoon atong nadungog ang pulong sa Dios. Naghisgot kini mahitungod sa paghalad sa usa ka bata dito sa templo. Usa atong pasalamatan ng Dios mga igsoon tungod kay iya kitang gitagaan og usa ka bata. Usa ka bata nga usa ka manluluwas nga maugay ni luwas sa atong pagkamakasasala. Ug sa atong pulong nga nadungog mga igsoon, usa ka kinaiya sa usa ka tawo nga angayan nato nga pagasundo no, angayan nato nga himuong ehemplo no.
ang kinaiyan ni Simeon. Tungod kay sa iyang pagtuo, wala gid siya wala siya gipakita nga reklamo, wala siya pakita nga nawad-an og pag-asa sa iyang ipakita nga batasan, tibuok nga pagtuo ang iyang ipakita diri sa basahon. Ang kahayag nga iyang nakita diha sa Dios dili gayud matungkad. Usa ang igsoon ato yung paningkamutan nga mahimo nato ang nahimo ni Simeon, no? Dili kita magpalupik sa atong batasan nga kung natay pangayoon diha sa Dios unya kung dili hatag nga pila na katuig or pila ka bulan lang nga di pa maabot ang itong pangayo or aduna tay ginaampo sa Dios nga hinaot nga atong bana mag-ana dili kita magpakawalan pagdaon, no? Kay susama ni Simeon wala nag-ingon ng Dios kung kanos atubagon ang gisaad sa Dios apan gihimo kini sa Dios, no? usa ka pagtuo nga lig-on, no? usa ka kadasig nga malahotayon, no? Ang importante ngayon na dili lang kay tungod kay isa ka tuig na kang inampo niya wala pag ihatag sa Dios mawad-an na dayon ka og pag-asa, no? Dili ka na siya mawaton na sayop ka na siya, dili kita makapakawala og pag-asa. Kaya kung bisag pila na kakatuig nag-ampo nga unta magbago na imong bana, magbago na imong asawa apan hangtod ron wala pa, ayaw ka wala og pag-asa. Kaya bisan si Simeon dili siya isaaran siya sa Dios nga dili siya mamatay kung dili niya makita ang manlulos. Sa atong pangingkamutan diha sa atong kasing ug una nalig-uno nato ang atong pagtuo, nahutayon nato ang atong pagkadasig sama sa gibuhat ni Simeon nga walay reklamo, walay gipakitang kaluya, no? Kundi ang tibuok niyang pagsalig, pagtuo sa Ginoo, sa isaad sa Dios. Kana lang. Pusa ko. Psalms 21, the special version of one. Philippians 4 verse 13. I can do all things through Christ who strengthen me. Roma 10:10 tanak ayaw pa daw sa daotan. Ayaw pa daw 21. Roma 12:21. Ayaw pa daw sa daotan kung dili ang daotan sa maayo. Ay, magidag Tagalog. Ano ko si ako si buti-buti. Nanika. Buti-buti mo niya yung kanta ka. Ning kalibot. Sige ma. Paro. Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging sapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. No police, Ever so bad,
worship you, Lord. Hallelujah. Hanyo ko si Ate Ispray. Siyempre na ta, Lord Jesus. No. Thank you Ay! for this evening, Lord. Thank you for the food and guidance. Thank you for the nutrition. Thank you for the kindness. Thank you for the glorious. In Jesus' name we pray. Amen. Ito pa? Mama. Oh, Bye-bye. Bye-bye, Katrina. Bye-bye.